Iya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Sir, you have to do something about sa mga tao nga gasaka diri. 'Di ba? Garapalan man gud niyo. 9 o'clock daw ni nagsugod, sir. Pagdagsa sa daghang tao sa balay sa usa ka kandidato sa Cagayan de Oro City, gireklamo kay giingong vote buying. Samtang hulagway sa mga kwarta nga gikan daw sa kandidato, nagkatag sa social media. Unsa kahay aksyon sa COMELEC. Mga balota nga gamiton sa eleksyon karong Lunes sa Davao City, gipailawom sa beripikasyon. Final testing and sealing sa mga automated counting machine o ACM nga gamiton sa Lanao del Sur, gipahigayon. Usa ka ACM mipalya. Rerouting, ibatuman sa pipila kadalan sa downtown sa Davao City ugma alang sa dakong meeting di avance. Miniature bus nga gama sa usa ka 70 anyos nga lolo sa Kidapawan City, gikalingawan. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.